Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ibulalan ako. Ibulalan ako aron isabahan. Ngut pila sila bukri. Nasikaw pa na. Nasud sa kinan. Nagparking distansya gabay sa kuran sa inyong bike. Hindi ko siya na ni mo. Ikoy, bugawas ko. Okay! Kalma lang, parehog ka. Muhang yun ako. Ayaw kay pagsuway. Kay wa yung good plano bisan gamay aron patyon ka. Kay kasinabot ha. Doon sa nagkabog ka. Driver ang usa. Armado sa pa. Gigaid ako ang nagkamot sa Maribela. Di alam siya na ha? Ha? Okay. Anak, dili ka lang nityo-tikoy ni mo ha? Ako'y bahala niya. Tara, magawas na ni boss. Ayaw gitan ko pugsa. Kay wa gid ko plano bisan gamay aron patyon mo. Tana sa inyo gisakyan. Una o gawas palihog. Ikoy, aron namin. Oh! Palihog is bata. Oh, lagi! Kinsa ka ning mga tawhan, ha? Palihog lang abi puntahan sa Francis boss. Isira palihog ang puntahan. Di ako sa inyo luyo. Maghangyo ay lang ta ha. Ug magtinarong lang ta. Kay usbo na ko, wa ko'y bisan gamayng intensyon na pamatsyon mo doha. Usbo na ko, magtinarong ta ha. Respetahan mo na ko. Bisan doon na mo'y dautang tuyo na ko. Busa pangyo arasap ko. Respetahin sa ko ninyo. Kinsa man mo. Di na ko mangutanag ikatulo. Katapusan na lang ni. Kung dili mo mutubag, nagpasabot nga wag tango na to ang respeto na to. Kinsa man mo, palihog. Tao ni Romero. Padayon palihog. Nasundan mo na mo ang to dinhi. Gipalabayo na mo ang adlawan. O gipaabot na mo nga mo gabi na. Ang di mo makabantay. May plano pa mo sa inyong kinabuhi nga mabuhi pa? Kaduhar ko mangutana, ug wala ikatulo. Kung dili mo mutubag sa akong pangutana nga may plano pa ba mo sa inyong kinabuhi, nagpasabot na nga wa na mo magkinahanglan sa inyong kinabuhi. Kinsa ba gud ato gustong mamatay? Boss, dili ka mo ipatsyon. Si Romero ra. Una na kong pagpakigsulti niya, gihangyon ako siya na magpalayo kay may mupatay niya. Apan kahit kay siya, wa siya magpangyo. Giinan ako siya nga tulo ka oras ra ang tagal aron makapalayo siya ug malibre pa ang iyang kinabuhi. Hangtod nga gibalik ako siya. Apan wa gid siya magpangyo nako. Pasabton to mo. Kung unsay inyong mga papel ni Romero, wa gid magkalagyo kung unsa sab ang akong papel sa nagsugo nako nga patyon si Romero. Pung pa nila, tirador. Tirador ko ni Romero. Tirador ba mo ni Romero? Tirador pe. Tirador para ninyo. Pero sa amo, boss, mangoprasay. Kung doon na mo'y patyon, sa amo, doon na may kuprason. Kung sa inyo may gipatay na mo, sa amo may gikupras nami. Pero parehas ang istoryaha ang hitabo. Patay na gihapon ang sangkuan. Tirador o mga prasay. Kriminal ra gihapon tawag. Mupatay og tao. Sinugor sab ko kay mga prasay ko. Nakasamok ug nahimo ng problema ang inyong amo ug agawon sa akong amo ug agawon. Ang gusto sa akong amo nga ipakupras dayon si Romero pero wa ko magpahibaw sa akong agawon nga ako unang tambagan si Romero. Kay amigo ko siya. Kailan mi si Romero? Higalan ako si Romero. Kay kauban kami si Romero kaniadto na mga tirador, mga prasay. Ngan nga amigo ug kauban kaniadto, gihangyo ko gid siya nga mobiya ug magpalayo kay mamatay gid siya apan dili na siya mo patuon ako. Ug sa dihang napupos na ang tagal nako, gibalik ko gihapon siya og gihangyo. Apan dili gid siya mo patuon ako. Ug diha sa iyang atubangan giangko nako nga ako maoy mo kupras niya ug gikupras ko siya. May rescue inyo mga kauban apan tungod kay dili sila mao ang kuprason. Maong giabaga na mo sila gigo. Pasalamat sila kay buhi pa sila.
Sama na duha. Inyong duha karon. Kay dili man kamo mo'y akong kuprasonon mao nga tablarang wa ginutatsa. Katapos ang pangutana og palihog tubag ako ninyo. Gusto mong akong kuprason? Kaduha rin ko mangutana. Kupras. Kung mao ka na, dako ka mong buhi ang mupauli sa iyong tagsa-tagsa ka pamilya. Apan sa di pa mo unako buhi ang buhi, boss, doon ko ipabaw ninyo. Kung wa pa lang unta ako'y dakong utang buot sa akong agawon diin kinabuhi sa mahal kong anak mao'y nakaingon nga bayran ako siya sa akong serbisyo. Dili og dili na unta kuning trabahoa. Matag kinabuhi nga ako makupras. Mao'y dugang pag-ago sa akong kahiladman o pag-antos o pag-agungoy sa akong kalag tungod kay klaro na ko aning maipyerno. Mao nga, mahigayon na mo nga magbag-os kinabuhi. Bungkag na ang grupo ni Romero. Dili na siya kublan sa mga kapulisan kay siya mismo gibaligya na sa mga kumpari kunuhay niyang diranggo. Guba na ang iyang sindikato. Inyo mga kauban sigurado ng mabilang ko. Mga binulto-bulto, mga kinilos na siyabo ang nasakpan sa pideya. Nihigayo na. Usa na lang yun ang inyong padulngan o kinimao ang inyong pamilya. Hulipin ninyo ang inyong mga pagkuwang sa inyong pamilya. Pag tinaro mo, isaadin nyo na. Ubay. Salamat. Nakaamgo na mi. Oras ganing mahibawaan ako nga mobalik mo sa inyong pagkatirador. Kuprason gud mo aning inyong gikaatubang nga mangungupras. Mahuli na bay. Mahuli na bay. Nagkaingon ba ako karon sa kong kagalingon? Mas maayo pa mo may kahigayunan pa. Pero ako, ambot mahigayon pa ba? Paulit na mo. Salamat bay. Greg, Abing akong anak, Tikoy. Kung si Papa na ka. Taras bahay, Tikoy. Tara! Milabay ang mga katuigan. Nagpadayon si Greg sa iyang serbisyo ni Leon. Padayon og padayon si Greg sa iyang gimbuhaton alang sa katagbawan ni Leon. Ayaw! and there you have it everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!